buhat ta kinahanglan na maminaw. Kung mubuhat ta dapat murag mag-expect ta ini gawas nga nay muday nato nga nindot ang atong gibuhat. Pero gibadlong ta kitang tanan in general, gibadlong ta ni Kristo karon sa ebanghelyo. Correct. No? Nga kining atong gipangbuhat mga igsuon dili ni kinahanglan og approval sa uban, kung dili approval sa Ginoo. Og ang Ginoo lamang matud pa ni Samuel makakita sa kahilagman sa atong kasing-kasing. Yes. Maski pag unsa pa natong buhat o kanang plinastik diha, apan ang Dios nakakita sa imong motibo, nakakita kung unsa ang imuhang rason nganong gibuhat ng mga butangan. Exactly. Mga igsoon, unsa may atong makuha mga tipik nga mga leksyon sa atong ebanghelyo karon? Una, that we need to keep the spirit of the church laws and practices. So for example ani, kanang musimba ta og Domingo, no? Ang uban nato mga igsoon, musimba lang kay nada sa barkada or that what we call as bandwagon effect, no? Ang uban nato musimba kay giguyod ra silang ginikanan. Ang uban nato musimba kay tungod kay nay uyab, guyab-uyab, no? Pero ang pangutanon nato, ngano musimba man ta? Is it out of obligation or is it out of love? Nisimba ba ta sa Ginoo tungod kay gihigugma nato ang Ginoo or tungod kay nahadlok lang ta kay obligasyon nato kini? Although ang pagsimba nato sa Domingo mga igsuon, obligasyon man gyud kini. Pero naay mas higher, no, ning atong pagsimba o kining atong mga gipangbuhat nga mga maayo atong mga gipangbuhat sa simbahan, utrohon nato ang gingon ni Kristo dapat out of love. Out of love. So we need to keep the spirit of the church law and practices. Dili nato ni himuon nga atong murag sukaranan kung unsa gyud ang pagkabalaan, no? Although kini mga taytayan man ni mga pamaagi ni atong mabalaan, pero kung ato ning gamiton aron sukdo nato atong kaugalingon nga makaingon tag balaan ta kaysa uban, dili na pud kini maayo. Okay? Ikaduha, let us avoid the tendency to become cafeteria Christians. Unsa ning mga cafeteria Christians, brother Lord? Kining mga Kristiyano no nga Katoliko lagi ko, pero nay ubang mga panudlo sa simbahan nga dili nila dawhaton, brother Mark. No? Katoliko ko, pero di man ko motuog mamamiri. Di sa man mamamiri. Katoliko ko, pero di ko motuog ribulto. Mao na gitawag nato mga igsoon og cafeteria. Usa pod ana mga igsoon kanang panahon og eleksyon. Katoliko ko, pero inigabot og eleksyon. Hala, dawat diri, dawat pikas ug pikas. Gitudlo sa simbahan nga dili ta magpadawat o di ta magpalit sa tong boto. No? Mao na nahitabo na nakita nga mahimot ang cafeteria Christians. Giawhag kita sa atong Ginoong Kristo, no? Nga atong tumanon ang mga tulumanon nga iyang gibilin alang kanatong tanan. Ug ikatulo, ug ang katapusan nga punto, atong dawaton ang challenge to become hearers and doers. Mahimo kitang mga tinuod nga mga nakadungog witnesses to the word as St. James sa atong ikaduhang pagbasa karon gisaysay ni Santiago, no? Let us ask ourselves how the Sunday or kani mga pagbasa nato sa matag adlaw, no, nga nakaapekto sa ato ang kinabuhi. Nakapabag-o ba kini or nakapahimo ba nato kini nga mas dautan? Or nakapahimo ba kini nato nga mas kanamurag gitawag og righteous self-righteousness? Kaya nga mga puntuhan mga igsuon, kining pulong sa Ginoo unta, magkapahimo unta ni nato nga mag-transform sa atong kinabuhi ba, nga makasundog o makaawat kita sa kinabuhi ni Kristo. Atong iampo sa Ginoo mga igsuon, nga sa kanunay natong simba, sa kanunay natong tigpagpangalagad kaniya, dili unta kita mahaylo sa garbo. Dili unta ta mahaylo nga kung mubuhat ta, alang lang mapagpakan ta. Kung dili, labaw sa tanan. Atong buhaton ang maayo, buhaton nato ang tanan para sa ikalipay sa Ginoo. Amen. Okay, salamat sa humiliya. Matud pa sa ato presidente nga sunod ani mo ang apologetics. Pero sa dili pa sugda na kini mo na discussion starter na ko brother ha. Katong imong gi humili Mr. Humilist. Brad ninyo no. Kana pangutaran ako. Intended ba to kaning gibasa nimo, intended ba to sa mga Catholics? Gitumong ba ni sa mga Katoliko? Wala.
ang itumong literally sa Biblia nga nang gisuwat karon is sa mga Hudiyo. Pero Brad Yuli, dili nato ikalimod nga kita usahay maparihat ang murag mga Hudiyo. Kanang gibasan nga ebanghelyo karon isa-isa yun na literally gisuwat yun na ang ipasabot ana sa atong Ginoong Kristo ang mga Hudiyo. Okay, Brad Lord. Sabay mga maayo ang mo diha. Birada. Ang usab Brad Yuli nga atong hinumduman. Ang mga Pariseo nindot sa gawas, pero ang sulod dautan. So, mo na gitawag hipokrisi. Lahi ang isulti, lahi po ang binuhatan. So, gusto ta mahilangit, dapat sold sa atong kaugalingon o sa gawas, sibo sa pagbuot sa Ginoo. Okay, Brad Yuli, basig natin discussion ron nga. Kanang doon ako'y na kuanan ba kay na salubong o kanang usay gitaw kana kanang kita na kini bang pag kampihay ba sa nang pagkabi ka ng pag Panigay, asa man? o kana ba banig pananglitan Dapigay. dapigay diya sa bala ang kasulatan Brad Lord bisan sa una pa sa origin pagini duhara ka kaliwatan ang hisbutan karon ningon nga kaliwat sa babae o kaliwat sa bitin. Nya karon kanang pananglitan karon panahon na. Papilion ang usa ka tawo. Asa man kang dapita nga kaliwat nga bilong Babay. sa babae. Mahimo nga tinuod mahimo dili sab. Pananglitan, pastor ka. Asa man ka na modapig sa babae? Wa mo gyud kay lain choice. Duhara mo gyud ka kaliwatan. No? Sa ato pa og di ka mo dapig sa babae kay kontra man yung babae, asa magkaato kas bitin. Oh. Mao lang na ako ikuan Brad Lord kay daghan kaayo ang ini ka kita mo nga aka mo mga Katoliko mauni mga magkasasala mo. Mura po ko mga sa ano? Mura po ko mga sa pero mula na ko, asa man kakaroon na bilong. Kung dinapigay na manggaling, duha lang kakaliwatan. Ang mga Katoliko, ani agayod sa babae nga kaliwat. Nga kamo. Amo na lang ipungutan na, brother, ang sabay mayor, brother. Birada. Okay, so karon Brad Yuli, buwan man ta sa Agosto pumanta no? Unya umapohon 30, di ba holiday? National Heroes Day. Baba. Okay. Sama nga nagsaulog ta Brad Yuli sa mga hero sa atong nasod. Naapod tay hero sa atong simbahan. Kinsa man ang number 1 nga hero? Si Kristo, di ba? Unya ang miawat ni Kristo ang mga santos. Karon, natod pa sa pastor, gawali dito sa plaza sa miaging mga tuig. Wa ko magkinahanglan nga magsalig sa mga santos kay saad ni Kristo. Kung ikaw mangayo samahan pinaagi sa akong ngalan, ihatag ko kana kaninyo. Ngano man, Brad Yuli, Brad Mark, Brad Ilbar, Brad Ninyo, mga kaubanan, nga mag-ampo ta sa mga santos nga si Kristo misaad man nga ihatag ang atong gipangayo kaniya. Pinagi siyang ngalan. Atong pangutanon una Brad Yul, ang usa ka veteran si FD kauban nato karon, si Brother Edgar Takong. Okay, brother Edgar. Dirahin ko na. Sa Santos. Ganun, mo pag yung kag-santos mo na yung maglagot mo sila Nga dito si ba? Kristo misaad man nga sa akong ngalan. Perting ninduta. Kining atong mga pinangga mo saway dangog tag Santos. Wa ba mo dangog ko Santos? Anong mo hawid mo Biblia? Holy Bible man na. Santos na kasulatan. Ayaw mo gamit o Biblia. Kay Santos man na kasulatan. Ito mo ng Biblia. Kanang nagsuwat anak. Suwat mo na sa mga Santos. So pa, nagpakita ba mo Santos? Mubasa mo sa San Juan. Wala ba'y tawag? Juan na ba? Sana sila, mga Katolikong Santos. Mga Katoliko na. Kay, ato na mabasa, Sir President, sa
Episo na 3:5 nga ang mga apostoles sila mga balaan. Atong paminawon ang pagbasa. Efeso 3:5. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tawo, apan karon gipadayag na kini sa Dios pinagi sa Espiritu ngadto sa iyang santos nga mga apostoles. Kita mo na exactly ang gisulti sa atong Ginoo. Wa man mo ilabot ang iyong tinuan. Kay mo gamit mo ni San Pablo. Katoliko man na kay pare man na. Roma 15:16. Pare ba, pare? Oh, Sa pare bago, pare? Pare na. Sige, basa. Roma 15:16. Si San Pablo miingon, gihimo akong sulugoon ni Hesukristo aron pagalagad sa mga dili Hudiyo. Nagalagad ako isip pari aron pagwali sa ebanghelyo sa Dios. Kita mo Pare, na. kaya Kita mo na nga unsay gisulti ni kanang gigamit ninyo. Sulti ni San Pablo, dahil si San Pablo usa man ka pare. Santos man na siya, Santos. Ato pa og buot kwintahon gigamit lang ninyo ang gitawag og mga santos sa Katoliko aron pag-atake sa simbang Katoliko. Parihar mo sa insi. Parihar mo nga naakoy armas, naakoy armas, gihuman. Pong gipahuman, giunay kog pusil. Atong gamit Biblia, giunay na ta og bunaw sa atong pinangga. Braligar, naman ko'y mga protestante ko. Ingnon na nato protestante maganda sila. Muingon man nga santos lagi kong buhay pa, pero kanang inyong santos patay na. patay na dili pangali na mulakaw, dili makasulti, dili maka sa paroniha. Nalubong na ko no. Nalubong na. Kanang sige basa-basa sila sa Biblia. Kanang nasulat sa Biblia, buhi pa din na. Ha? Kini na ang Diyos si San Pablo, si San Juan. Unam na, tara na sa langit. Oh. Patay na Sa kawas patay po ito. nilang Pero sampit. buhi. Ilang buhi sila dito sa langit. Okay. Bawas pa lang, gidabi. Basa mo yan nga, buhi ilang kalan. Nasa kaalam, size nga. Tama nga. Basa mo Lord. Kaalam sa size? Kaalam 6 versikulo 6 mo kining mabasa. Ang ordinaryo nga tao mahimo nga pasayloon siyang kasaypanan tungod sa kaluoy. Apan sila nga naa sa gahom moatubang sa usa ka mas higpit kamahigpit nga paghukom. Yeah. Sa kanang katong ning bali sa laing pinuluanan nito nga nagtuo ang mga tao nga naganto sila. Pero wala di ay. Sa sesod atong hatag Padayon sa lang kay na. ning panhin sila sa gitawag og laing kalibutan. Na gitawag og wa nay katapusan. Uy. Promise mo na sa Ginoo. Pray ba yun? Abrid ka nga ang mga apostoles. Tuwa yun sa langit. Kay sa San Mateo 19:28, ningon man si Kristo nga iniglingkod na unya sa anak sa tao, kamo unyang 12 ka apostoles magmandok usab. So ato pa, man yun sila ito sa langit. Nga sa Nuan 12:26, ningon si Kristo, asa gani ako, tuwa usab kamo. Nga si Kristo tuwa sa langit. Sa ato pa, tuwa usab ang mga apostoles, tuwa sa langit. Gosa na Brad Ilvar. Nagingon bitaw diha sa ulong pa ni San Pablo, Filipos 1:21, 23. Uy, o patay. Nga buot akong mubiya nining kalibutan nga aron makig-uban kang Kristo. So to be absent from the body is to be present with Christ. With Christ. So ang lawas na namatay Brad lawas na. ang kalagbuhi. Di kay naman ko'y ilang prinsipyo naman nila no. Nga ini kamatay sa tao, forget me not. Wala man og namatyag kilo wala na. Di para nato nga naapay siyang kadlaw. Handom mo Naapay yun. 40 days. Unya pagka kanang Tuwid, anniversary anniversary, doon pa. Pero sila Wala na, murag namatyag iro lagi. wala na. Maglubong orang. Nya mabasa man ang Biblia Brad Yuli nga kinahanglan natong handumo ng mga minatay na bapuga na. Na Pilipino, litra por litra diya sa Sirac City 33, Lord, no? Nga
kinahanglan handumon yun ang mga nangamatay. Mm. Nya, dili lagi handumon, hikayan pa yun. Tubig City, 17, 4:17, nga maghikay yun alang sa namatay, katong matarong nga namatay. Expression man na sa imong gugma ato sa imong Sa ito namatay. namatay. Pero daotan tunod, dili hikayan. Kay pa. ang atong relasyon wa mabugto. Mm. Isa namatay sa lawas wa mabugto ato relasyon. Mo na kay ang Ginoo man mo oy bridge dihan dapit. Tinuod. Amen. So balik ta sa atong topic mga santos. Naay prinsipyo sa atong Ginoo mahitungod sa pag-ampo Bradiol Mm. sa Panaltihon 15:29. Ang Dios mamati sa pagampo sa matarong, ang pandili niya lunggon ang makasasala. Napon na sa Juan 9:31. Tanang tao niya sa yuta makasasala. Mm. So ang atong sala mo ay makapababag sa atong pagampo. Nana sa Pagbangutan 3:44. Nga gilibutan mo ang imong kaugalingon sa mga panganod aron among mga pagampo dili makalahos kanimo. Wala nga modangot ka sa mga santos. Tungod kay mga santos maoy mo ampo sa Ginoo para nato. Kung dili sila balibara na sa Santiago 5:16 ang mga pagampo sa mga matarong dako og kahimuan. Napa po'y sitwasyon ba Lord nga naay mga tao diha sa Biblia nga misampit sa Ginoo diretso unya gibalibaran sa Dios tungod kay dili sila matarong na ba? Na Bradil Bar sa Job 42 versikulo 5 Oo ba? tulo ka higala ni Job si Eliphaz, Bildad ug Sofar mihangyo sa Dios wa dawata ingon ang Dios dangup hinuon kamo kang Job nga balaan siya ay magampo alang kaninyo ug ayha ko kamo pasaylo. Ay, so klaro dahil kay Brad Lord nga naa gyud ay sitwasyon sa Biblia nga miampo direct sa Ginoo gibalibaran kay gipahapit una og balaan o santos. Yes. So klaro kayo dahil. So Yes, mo na prinsipyo Brad Lord nga gisunod sa simbahang Katoliko, no? Nga nagtangop gyud ta sa mga santos. Dahil teksto nga gipaklaro ni Brother Edgar Ganeha na sa kaalam ni Salomon kapitulo 3 versikulo 2 usa ka binuang nga sayop ang paghunahuna nga ang mga matarong nga mga tao mamatay ug nga ang ilang kamatayon usa ka makalilisan kadaot ira kitang biyaan apan dili kini usa ka kadaot sa pagkatinuod ang matarong annaa sa kalinaw. Klaro kay Brad Lord. So So, binuang nga daw magpapalay- naganto sila sa silot apan nagupod di ay sila sa masaligong paglaom sa pagkawalay kamatayon. Sa tukam namatay ang lawas pero wa sila kamatayon sa ilang Mo kalan. naging ni Cristo Brad Lord diya sa San Mateo 10:28 ayaw kamo kahadlok ni adtong makapatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Yes, nasa gipadayag Bradiol, size 9 ato sa 10 nakita ni San Juan sa templo sa Dios sa langit na ay mga kalag sa mga martir ilalom sa halaran ug nagampo sa Ginoo. Brad Mark, basin na kay kadugang mahitungod aning pagampo sa mga santos unsa may atong angay nato nga hinumduman bahin ini. Nay mo ingon Brad Lord nga si Kristo ra ang tigpataliwa tunga-tunga nato og sa Dios. Yang kanang magdugang-dugang pa man ta og mga santos nga di pa paigo si Kristo. Kana sa tubagan na Brad Lord. Nangutana ra day ka Brad Mark. Nagaaga problema na. 1 Timoteo 2:5 There is only one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Tinuod na Brad Ilbar? Oh. Kay o may laing ang nagpasiguli sa tao ngadto sa Dios, Kristo. mao man si Kristo, kinsa miula sa iyang dugo alang sa atong kaluwasan. Amen. Apan aron makadawat ta sa grasya ni Kristo, ang mopataliwa nato ug ni Kristo mao ang mga santos. Kaya mga santos God, mao man ang mga tubang ni Kristo para nato, magampo para nato. So manay ang mga santos, Brad Mark, matawag nato sila mediator of intercession. Mediators of intercession. But the mediator of justice, mediator of salvation, ay marili si Kristo. Kristo. Wala lain. Kapay usa Brad Lord. Sige, Brad. Lagi pangutana. Excuse ako ha. Sige. I-release mo ang cellphone number, Brad Yuli, aron na ay mangutana. Ah, okay.
Excuse ko no sa Brad. Kay Diba? aron kuan search niyo pag kumusta Brad? Kuan kanang Number bro, ihatag Oo. number ba? Number. kanang kumusta sa ni Brad Pabe ba? Kay Brad Pabe kumusta dia? Ang among numero 0963-488-3577. Ulitin. Kutrohon. 0963-488-3577. Okay, kung mo naay pangutana, pwede labon kay ni Ami dire makahatag po niyo katinawan sa inyong mga problema. Brad Jerry, ikaw may naminaw yun, kumusta ka diya? Okay, padayon ta, Brad Mark, palihog ko sa imong bugang pangutana. Okay, mga tanong ta, Brad Lord. Sa Biblia, wa man tayo mabasa kuno nga ang mga naa sa langit na kalibutan sa unsay nahitabo sa yuta. So, ang mga santos, wa sila kay bawo unsay nahitabo nato, wa sila kay bawo nagampo ta. So, way gamit ang pag-ampo sa mga Katoliko sa mga santos. So, ito bang kato na, Brad Lord? Kinsa may gaingon wa kay bro. Brad Mark, Brad Ilbar, ang mga nagpuyo sa langit, suwito sa nahitabo sa kalibutan. Lucas 15, versikulo 7 ug 10. Nga matod pa, kung naay usa ka tawo nga maghinulsol sa yuta, magpiesta ang langit. Sa ito pa, kabagi sa Brother. O, kay bawo sila not only sa imong gibuhat, kundi sa imong sud sa kasing-kasing. Nya paghinulsol-sod man na sa kasing-kasing. Sumala sa Oseas 2:11 ngadto sa 13. Pusa, klaro kayo nga ang mga naa sa langit na sayon. Okay? Naapod na sa gipadayag sa 9 ngadto sa 10 nga ang mga kalag sa mga martir to ay lam sa halaran sa Ginoo nagampo. Ginoo nos na pamanimo silutan panimaslan ang mga tao nga nagpatay kanamo dito sa kalibutan. Sa to pagkahibaw sila nga buhi pang dako ug alive and kicking pa ang mga tao nga nagpatay nila o nagampo sila sa Dios. Gani Brad Yol, diha sa diha yung teksto nga ipadugang si Brother Edgar atong masahon na sa Apocalypse chapter 5 verse 8 sa Douay Rheims version. And when he had opened the book, the 4 living creatures and the 24 ancients fell down before the Lamb, having every one of them harps and golden vials full of odors, which are the prayers of saints. Apocalypse 5:8. Sa 2 Makabiyo, kapitulo 15, versikulo 11 ngadto sa 14. Nga nakakitag panan-awon si Makabiyo dito sa langit nagdupa ang usa ka tigulang nga propeta nga mao si Jeremias. Nga kanunay nag-ampo alang sa katawhang Hudiyo. Naibaw sa ilang panginahanglan. So, kanigong mga tao mahilangit, matud pa sa 2 Korinto kapitulo 1 Korinto kapitulo 13 versikulo 12 nga ang akong nahibaw-an karon diri sa kalibutan tipik lamang. Apan unya ani kahilangit na mahigpit ang akong kahibalo sama sa kahibalo sa Dios. May tungod ka nato. So, tanawa bro, no expand ang ilang awareness, ilang kahibalo, knowledge. Ug sa 1 Juan 3:2 matod pa, kung makakita na kita sa Dios, mahisama kita kaniya kay moambit kita sa iyang Dili kinabuhi. tinuod nga the sleeping soul. Dili Kaya mo tinuod. man ay Ang soul sleep doctrine sa mga Sabadista, dili yun tinuod kay gani reklamo po mga ganitong mga kalag sa langit kay pasilutan to mga taong dautan. Yan, ito na noon. Kasi gadaman. Unya, dugang pruiba, Brad Lord, nga ang mga santos, mga anghel, mga balaan, magdagyod sila sa atong pagampo ngadto sa langit, sa halaran sa Ginoo. Atong mabasa na litra por litra diya sa tubig 12:12. Ano yun diri si Archangel Raphael matod pa. Tubig sa pagampo mo og ni Sara sa Ginoo, ako mao ang nagdala sa inyong mga pagampo
ngadto sa iyang mahimayaong presensya. Amen. Dugang ni Ana Brad Elbar sa Buhat Kapitulo 10, versikulo 4 ngadto sa 5, ang anghel nagpakita kang Cornelio matod pa. Imingon matod pa sa anghel, ang imong mga pagampo ug mga buhat sa kaluoy gidawat sa Dios ug nahinumdum siya kanimo. So, ang anghel nasayod sa mga buhat sa kaluoy, mga pagampo ni Cornelio. Nya ngano nasayod ba explain sa tubig? Maoy day naghatod sa maong pagampo ngadto sa Dios. Naipangutan na dire, Brad. Okay. Kuha sa ano? Hello. Hello. Radiol. Oh, Brad Jerry. Oh, friends, Minor ko ni mo god, yan gisampit man kog mo. Anpod na apoy mga pangutana. Oo. May hapon ninyong tanan diha. Kining ako pangutana ba? Kining bahin sa iyon og mga santos bitaw, mo sampit sa mga santos. Aron kita mo sa may kita sa ngadto nang ni Kristo kasi Kristo may mediator ngadto sa Ginoo sa Dios. So dili pud mahimo nga direct ngadto kang Jesus. Okay, atong tubagon. Pwede kayo. Actually, gisugod gyud ta mo direkta sa Amahan, mo direkta ni Kristo sa Espiritu Santo. Pero ang doktrina sa simbahan mapuslanon usab ang pagampo, pagpatabang sa mga santos. Sama nga magpatabang ta sa atong mga isigataw nga buhi pa, iampo ninyo, mapuslanon kaysa muadto ra pud ta diretso sa Ginoo. Brad Jerry. Aso madapitan na sa Bible. Okay, naata atong ibasa sa Hebreo. Ato ipatiwas ang pangutana di kay basin na sige, ipatiwas sige. lang niya atong aron din Para maklaro. Sige bro. Yes, bro, may mahapon. Ako na bang bahin ba sa mayan og mediator bitaw? So si Jesus Christ may mediator ngadto sa Dios, no? Sa Amahan. So og ari ta sa modangop ta ni Kristo, ari po ta mo ampo ta sa Dios. So ano ba sa Bible? Asa sa Bible ang pagdangop sa santos. O nga may mediator kita nga mo makaitik pataliwala o mo sampit ngadto sa ni Kristo. Ang gitudlo na ni San Pablo mismo bro no nga midangop ta sa Dios unya modangop pud ta sa santos. Diha na to mabasa sa Hebrewanon 12:23. Balik ko magbasa na Lord. Hebrewanon 12:23. Giduol ninyo ang malipayong hugbong sa mga panganay nga anak ng mga ngalan na isulat sa langit. Giduol ninyo ang Dios ang maghukom sa tanang mga tao ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Okay. So klaro ka Lord nga niduol sa Dios ug sa mga espiritu nga nahingpit na. Kining mga espiritu nga nahingpit na mao man kini ang mga santos nga tuwa sa langit. Okay, sige. Okay, Brad. So dili po dautan kita o mo direct ngadto sa Dios kita kampo. Dili daw tan bro, pero sa prinsipyo lang ato lang subayon pod ang prinsipyo sa Ginoo nga dili man lagi ta makasiguro kay ang Dios mamati man lamang sa pagampo sa usa ka tawo nga matarong. Sumala sa 1 Pedro 3:12, sa Juan 9:31, panultihon 15:8 ngadto sa 29 nga ang Dios mamati sa tawo nga matarong apan taligdan niya ang nagbuhat og daotan. Unya ang Santiago 5:16 ang pagampo sa tawo nga matarong dako og kahimuan. So didamot ta. Okay. Brad Jerry, naigingon sa Biblia po, tanda mo ko Lord, nga kung doon nga ni kamoy mga kasamok, mga diferensya, o mga dispute sa parundiha, idangop na ngadto sa magkuligay mo ba? Simbahan. O dili nga ni makaya, dangop sa simbahan sa to pa, wag yun mo yun nga, diretso yun mo nga to sa hikang Sige. o diretso mo nga to sa kung dili doon na Doon ay true pagdamot kwan sa ba? simbahan. Channel ba? Mm. Nga, dili kay, nabi to sa barangay na to, Brad Jerry, mo yun nga,
ug doon ay kasama ko niya ipaagi sa ninyong barangay na. Mm. Barangay Lupon, Mm. ug ngadto sa kuno. Murag naa ba stage of kuno. Napoy, oh, Oo. napoy. Logical. Nga nag-brother rin ako Mm. ibaw bitaw ka na. Sa to pa, sa atong pagtulunan sa simbahan nga nagyud nga doon nagyud tay Mm. giila. No, doon tay giila. Doon ay Nagihimo pagdamog sa yun. Ginoo nga mga santos aron kita manig-ingon usab kanila. Diha po sa Old Testament, Brad Jerry, no, kung atong tanawan ang prinsipyo sa Old Testament ba, nga ang Dios mitubag sa pagampo sa iyang katawhan nga mao ang Israel, pinaagi sa nangama or ang nagleader nila sa mga pananglit ni Moises. Sa dihang naglikramo na ang mga Israelita kay gipamaak na sila bitin, dito man sila midangop ka Moises. Nga Moises iampo sa Ginoo nga unta kuhaon ni niya. Kung si Moises o sa pagka-protestante, mingon si Moises nga, anong ari mo muna ka magasulason? Direct to God, kuno mo. Di ba? Pero tungod kay nasayod ang mga Israelita nga mas dunggon si Moises kay nila, adto sila bidangop ni Moises, di ba? Kanya basta nila, uy, buhi man si Moises anang tayo nga. Atong tiba na lagi nga si San Pablo mingon Filipos 1:21, buhi o patay, maghimaya siya sa Dios. Sa ato pabisa ng patay na, buhi man niya kalag, kauban man sa Dios. So pwede niya po nato nga kadagpan. Okay, isulti na ni Brad Lord ganina, o Brad Jerry, isulti na ni Brad Lord ganina nga nagdepende sa mga panghitabo, panangitan sa kung may tungkol sa kaluwasan, ang mediator ang ginala si Ginoong Jesucristo. Apan kung may tungod di ining gitawag natong mga sakramental sa kaludihan, pwede nga mumupunta sa mga santos. No? Okay. Okay na na, may live. Okay naman po yung mga bersikulo sa Biblia na pagkadunggon ang pag-ampo sa mga taong matarong. Oo. So kita nga maghangyo nga magkasa ta o direkta ta, posible nga dili ta dunggol mo kita og taong matarong. Tinood na, Brad. Mao na akong pagsabot kanya Yes, kay sakto namay na, gibutan diya nga pagkadunggon sa Dios ang pag-ampo sa mga taong matarong. Yes. Pero kung dili ka matarong, posible dili gyud ka pagtungkol pag-iyon ngadto sa mga taong matarong. Yes. Ngay mabasa na to sa Isaiah nakabasa ko, ana. 59:2. Ang inyong hinuong kalapasan mo ay nagulang kaninyo sa inyong Dios, ang inyong sala mo ay hinungdan sa inyong pagpahilayo kaninyo, aron dili siya makadungog sa inyong pag-ampo. Okay. So doon ako ikaduhang pangutana, mga brothers. Kini ang bahin ba diha ang nadunggan ka ganina na kini doon na ba yung mga tao nga huwag isa? Okay. Generally, kitang tanan makasasala kay natagdan ta sa salang panulundon. Exempted ni ana ang mahal nga Birhen Maria ug si Kristo nga nagpatay. Moroy akong nadunggan ka kanina, maton pa nimo exempted. So, si Maria tao ba? Yes, tao. Sa So, ang gipuntan diya, ang tanang tao, ang nakasala o nawad-an sa imaya sa Diyos. So, asa magapita ang exemption ana nga ang gipuntan diya, ang tanan nakasala o nawad-an sa imaya sa Diyos. Asa kapita ang exemption? Okay na ito ba, Brad? Hello. Klaro pa bang tingo? Okay. Sa Roma 5, versikulo 18 ngadto sa 19, ani na magdaog sa pagsabot sa pulong tanan. Matod pa dinhi, busa ang pagpakasala sa usa ka tawo nga mao si Adan, mao'y hinungdan nga silutan ang tanan. Apan pinaagi sa matarong nga buhat sa usa ka tawo nga mao si Kristo, maluwas ug makaangkon sa kinabuhing dayon ang tanan. So, sabton ba nato nga kining tanan maluwas ang tanan, way maimperno? Dili. Dili. Sa to pa ang word nga tanan, ang word nga tanan, pag-ingon gani ang tanan na kasala o nawad-an sa imaya sa Dios, so wa ko'y nakita nga doon na exemption. Pero doon ay mga ibutan na to si Virgin Mary, doon na kasiguruan sa iyang kaluwasan. Pero doon to og makabasa ta sa Biblia nga doon ay exempted na siya kay naa pa man diha mabasa na to sa Bible nga bisan pa ang usa ka bata nga gipanamkon pa sa iyang inahan gipanamkon na siya sa kasalanan. So di ba naa na diha?
So wa pa gani kapagkatao siya ang usa ka bata di panamkon na sa kasalanan gumikan kay duna na isala nga napanunod mao man gani nga bisan ang usa ka bata mamatay gumikan kay nakasala. So mo na gipanamkon pero kadto lang ko naglibog ko mga brothers nga kaning giingon og dunay exemption wa man gyud mabutang diha nga exempted sa Virgin Mary. Dili literal nga word for word gibutang exempted pero masabot nato sa paggamit sa pulong nga tanan. Sa ako nang gibasa balikon ako giingon diha sa Roma 5:18 pinagi kang Kristo maluwas ang tanan. Sabton ba nato nga tanang tawo mahilangit? So ang word nga tanan ana naagyoy exempted nga di maluwas. So pag ingon nga ang tanan nakasala na exempted na nga way na tao nga di wala makasala. Okay. Ang ako pag pinagi kang Kristo nakasala maluwas. So ang akong pagsabot po ng mga brothers kanang og mudawat gid ka kang Kristo maluwas gid ka pero di ka mudawat og mas isalikoy nimo sa Kristo di gid ka maluwas. Mo na akong pagsabot. Okay. Pero ang ako kung pangutana na para og ingon manggod mo og exempted si Virgin Mary nangita ko og asa nakita exemption kay ang bersikulo ang akong gibasa ang tanan nakasala og nawala si Maya sa Dios. So before gikapagkatao ang tao kay si Maria gipagkatao man so daan na siya napanamkon sa kasalanan katong giingon og sala nga panulundon. Tay kadang sa panulundon mo man